Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Ug gigaid ang mga til. Ayaw, sir! Maong pahuway na. Ayaw, itawan, sir! Ayaw, sir! Bangag sa ilong. Usa ra ka bala ang nausik. Bugto na. Maya, usilaob ka sa tumang kasuko kung masayran mo kini, Misael. Bangag sa ilong. Madjo! Madjo! Ay, sige, sinyas diya, suod ka rin. Pagdaog kauban, aron inyong hipuson kining sagbot. Wa na'y kapuslanan. Diyan! Pagdaog kauban, kay bukat kini! Tuwa na ang sukyanan. Nagikargahan nila ni Mancio og iti. Maya, kailangan duhagil sila kay porbida. Pagkabugat bayana. Labay na nilang patang lawas sa katabang ni Bis Alia. Bangag sa ilong. Hello, Glena. O sanay update? Nag-report sinoy nato nga nakumpirmar niyang traitor nga dagon. Sa? Pila ka buk? Usara ka buok. Kinsa ang traidor nga dragon? Si Manoy Norman. Oh, uy, si Norman. Bangag sa ilong. Imong katapusang paghukom sa traitor nga si Manoy Norman, Major. Sino'y na to? Gusto na ko siyang ikasulti. Hello, Major Gaspar. Renato, kumpirmado bang yun nga traidor ka ng Norman? Oh, Major Gaspar. Kumpirmado. Kitupultik kinako. Very good. Muna gusto na ko ni mo, Renato. Salamat, Boss Major Gaspar. Dalia, sinambot yang napal kang wala kinabuhi nga gilabay sa dakong sapa. Sabay kang parang Ginoo ko! Nga nang nahitabo man kini, Misael. Nang budyang, nang! wala siya. Kipatay ki just kagaw gabi Jor. Itana, nad ako nga to niya. Gusto kong makakita ni ng budyang, Misael. Walia. Pagya pamilya dito sa probinsya. Pahibaw apaliho. Matapang ta. Aron nga mapada ang iyang haya nga to sa ila. Salbahe si Major Gaspar. Mananap siya kinaiya. Bahiran niya kinagpahal. Magbayad siya. Kaluoy ni ng budyang. Uy, kaluoy ang nagbuhat niya sa ikon, Misael. Walia. Dili pa ko makatawag na wala siya. Lisod gid kayong tawatan kinigita po. Gusto na itoon. Naibaw ka na kung sa imong itubag sa mga taga-medya. Kung tinugyanan sa balaod na mag-imbestiga ng kasuhan. Oo. Ang eskwadro na may mahibaw nga maningil sa kagaw nga Major. Hangtod asa magid ay kinikutom, Misael. Hantod nga musangko na niya siya sa iyang kinutuban. Mo'y huna-huna ang may umaabot na kitang anak. Alia, Og dili ko buot nga dungan unya sa pagbuka sa iyang mga mata. Mo'y iyang makita ang samok nga kalibutan.
Paningkamutan ako matapos na kinitanan. Una pa siyang imugsok na ng kalibutan na, Alia. Paingon ako niya sa baluarte sa mga dragon, Lina. Sulitan na mo ang tridor nga dragon. Si Manoy Norman. Okay. Di na madugay. O maiyan ang kamatayon. Kaya iyang tinuyuan. Mga matay yun ang mga traidor nga dragon. Bangag sa ilong! Milampos ka nagkagaw sa ingyawan o nalaraw, by Sarge. Wa na sinang butyang. Kaluoy din ang putyang, bay. Bibiya na siya nato, by Sarge. Giyok man sa kamatayon sa kagaw nga Major Gaspar. Wa ko magdahom. Ini ang iyang madangatan, bay. May Sarge, wa nang tinuuray nga nagmahalog ng pangga ni mo. May biya na siya sa hingpit. Di na kumlintan ang iyang mga ayong nahimo na ko. Wa man ako tumbangi ang iyang pagpati nga rin ako. Apan, ang iyang kugma nga akong kitipikan diri ilawom sa kulugan. Nang butyang. Iya pa karon, by Sarge. Iya pa karon. Iya pa karon ang katawa. Apan may kinutuban ang tanan. Pusang ko rin niya siya sa utlanan sa iyang kadautan. Ning akong pagawas aning ospital, bay. Dili tingali ko atong puyo sa ilang Miss Alia. Ha? Nga naman? By Sarge, asam ka? Sa atong gipundukan. Sa dapit nga, gibalay na natuman ang mubiya sa akademi. By Sarge, Kaya nga naman ay kung dito lang sa bahay, ha? Sakitan kong may lumdum ni ng butyang siya kayo na ko. May Sarge, dun ang pagpasaylo mo sa imong kaugalingon. Miss Alia. may punto sab si Alia, by Sarge. Usap pa sab, dili ko mahimong biyaan si Alia sa ila. Huwag nga mag-usar gyapon ta. Aron ligon ta nga makapanalipod sa usag-usag ka nato. Why traidor nga dragon? Nga magpabilin nga buhi dinisud sa baluarte. Nay nato! Boss Major, kaya kong ikalagad mo. Siguro ka ba? Wanay lain ini niya. Wanay lain, Boss Major. Salamat, Noy Nato. Padayon tang hinluan kining organisasyon. Pero dili mo abot ang panahon nga kini mapukan. Kinanglan nga bisag nagtanom pa lang ta. Pero harvest na ta. Kamantay ka. Nagtanom pa lang, harvest na. Mo kanay atong filosofiya. Isip malig-on nga organisasyon. Oh, Boss Major. Nagsanong-sanong ka man gyud sa Major. Hisabtan mo ba ang filosofiya nga iyang giingon? Bitaw, Miss Lina. Wa ko kasabot siyang ingon nga. Kinahanglan ko no bisag nagtanom pa lang ta. Pero ni-harvest na kuno ta. Ingon anak kabangag ka na si Major Gaspar. Sultihi siya. Ingna siyang nisulti ko nimo anak.
Uy, di ko Nganong dili man? Ikaw man gani gisaligan niya aron maniid kung kinsay traitor? Miss Glina. Sabton ko na. Nalakip ka. Traitor? Nganong wa ka makatingog na nato? Miss Glina, nanarbaho rabi ako siniisip ko siniro. Ganun nahimo naman hinuon kong traidor. Dili ra ba gyud na matago, noy? Halaga, bantay ka. Miss Glina. Hinay-hinay na gyud na akong naklaro nga siya ang insider ni Pinjak dinhi sa organisasyon. Kung mao ka na, kung magkinaunsa man unya kani, duha sila nga akong mga aliados og makasuporta nako. Sinoy nato ug si Irin. Musta na, Misael? Unsay feeling nga nasakitan? Kay nawagtangan og suod sa kinabuhi, ha? Kaagaw ka. Dili ka patas nga muduha og away. Misael. Dili lalim, di ba? Muabot ra niya ang imong kinutuban, Major. Misael, dili pagyud maunang kasakit kay pati ni mo karon. Mas pa unya ni Ana, kung ang mahug sa akong mga kamot, maunang imong palangga nga si Aliyah. Ayaw gid pagpagkasayo og himo ni anak. Bauran talaga. Nadlo ka no, ha? Wata, kay mag-amanos ko niya ta. Unsay buot mong ipasabot? Dili ko danghag gawa sa magkaila sa mga importanteng tao sa imong palibot. Na ang imong magbuwang nga babae ug ang anak nining mahuyang. Oh, Misael, Gusto ka? Karon dayon, himuan ako og operasyon luthang ang imong magbuwang. Ha, Major Gaspar, gusto ka ba? buhaton mo gani unya ka na. Bahayan mo yun unya sa tibok mong kinabuhi. Ang tanan nga ako nang gibuhat, Major. Wa may tabo nga akong gimahayan. Misael, bangag sa ilong! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.